Okay, ano ta mahigalas to mga isgutanan rong buntaga mga sukin tigpaminaw. Now, kini ni ang ato mga isgutanan mahigala ining pag baha og ang Senate investigation palikon ko atong gi-evaluate og appeal ang mga senador ha. Kamog do na mo'y kontak sa mga senador. Tiksin ninyo daan sila nga ang kining Senate investigation sa Blue Ribbon Committee nakatanaw ang mga tao ninyo. Dili lang sa kontraktor nga giimbestigar, appeal mong gitanaw sa inyong performance o sa inyong the way mo mangutana niining mga contractors. Straight to the point. Kay kung ako'y pa-evaluaton, maayo ang pangutana ni Marcolita, maayo ang pangutana ni Win Gatchalian, fair lang tong pangutana ni JBRC today, ingon ta lang, fair lang. Isa pa tila inang utana. Si Bam Aquino maayo ang pangutana. Si Bato medyo dili kayo. Pero text sila ninyo si Bato kung kinsay na yung number ni Bato nga Bato pagtarong diya si mong pinangutanaan. Kinini ang iklaro na din ha o maluluyon ba ka og Bisaya o medyo unsa nang kalakiha. Kay og dili gud tarungon o pangutana gyud magduda mga tao nga wa baka makaamot ni SQM ning mga aning mga senador. Kaya nanarbaho, napil na ba ni sa kwan, upat ka mga contractors, matod pa sa atong headlines, nga ni donar o campaign fund sa pipila ka mga kandidato pagka-senador. Gisusin na karon. Ako di ko mo to o mahigala nga kinis Bato, kinini ang mo dawat ni og kwan siguro sa mga contractors. Pero ayuha yung pangutana para dili mi magduda. Straight to the point. Wala na'y plangka-plangka pag-istorya. Basin ba og mingon ang kontraktor ba nga di alam po ginagmay nga pang tarpulin? Pero kaluhon ako ha, dili ko mo to o nga sa Bato mo dawat og campaign funds gikan ni mga kontraktor. Pero mo ra gyud akong ingon nga tarunga og pangutana para nga di may magduda. Straight to the point. Pero sa pikas bahin kini pod mga higala si Risa Ontiveros wa pod hinuon mo tunga. Imbis kay akong gi-evaluate. Di ba pagsugod ingon ko ba haman tong lista to, di man tong lista sa Blue Ribbon Committee inko kini tanaw na to kay kini si kuan may ni mangutana, kini may ni mangutana. Ako to gi kuan ba? Kamo kadungog mo siguro anto mo kog mutungas lagod. Akong gisaligan ani nga kuano? Dito si Peter pero wa maka pangutana day kay naabtan sa oras. Kisap mo dito ni pakita ko to balik names. Ayo lang kuan ang audio names napabata diha. Na-ready na ba to? Okay ni, no? Mo ni ang announcement of the officers and members of the committee. So dito si Alan Peter Cayetano, dito si Ronald Bato de la Rosa, dito si Bongo, dito si Erwin Tulfo, dito si JB Ejercito, dito si Bam Aquino, dito si Win Gatchalian. Nakakita ba kang dito lapid? Ato ko nung i-check ng kato ko nung video ani names pag-investigate unang investigation sa Blue Ribbon na ba ka diha? Kinihinon sa Risa po nga appeal din hiunta ni siya sa kuano member sa Blue Ribbon Committee nga inay kadang pinangutanahan ba ni Risa ba itong kuan ba kato pinangutanahan bitan mo ni Mayor Goo mo itong gusto nga mo asdang unta din dapita kay maay mong utana tato sa Risa wa po hinon mo to nga maduda mahinunta ni kalakiha nga og Duterte mo imbisigaron active kayo pero lahi na imbisigaron kining flood control nga mas dako ni billions ni wa man hinuon mo arte. Ingnan niyo si Risa ha. Tiksin ninyo nga Risa nanginahanglan minimo nga mo tabang ka ni. Kini flood control billions. 545 billion ang kantidad. Adto mahinuon sa ginagmay mao may perting isuga. Kana na ang may expect tao ba makino okay ang iyang pangutana. Kini Alan Peter wa kay ni maka kuan ka na abdan sa oras ni. Isa pa ni ubang mga senador nga naa. Kinis Bam, naas Bam, Marcolita, kisa pa ning lain, Joel Villanueva, naa. Medyo nakapangutana po ni Joel. Kini ubang mga senador, tanawon talang ha, kay either ukwad sila mangutana, kay basi nakaamot sa ning uban, or medyo kuan. Pero mo lagi na ha, Risa Ontiveros, nga, maayo man ni mangutana, mahigala, ngilngig ka si Risa o kanang mo, kunis-kunis o pangutana sa
katong ginagmay nga korupsyon, nya kini dagko ang may numutunga. Manang karuhon na nato ba nga basig mo tunga ka og si Sara mo oy isyo ni Sara para dili kay pud klaro ba, ha? Kani tabangin ning Blue Ribbon Committee kay labon katong the way nga mangutana si Risa sa investigation sa Pugo. The way nga mangutana siya sa investigation mga higala sa basta daghang mga investigations kang kibuloy. Ayoy. Ano Risa mga higala? So nanginahanglan ta sa abilidad nimo Senador Risa Hontiveros niining Blue Ribbon Committee. O si ba makino okay kana iyang question. Si Win Gatchalian at ani nga investigation okay. Tabang ruwa man ngano man absent si Risa ni day? Absent si Risa no? Kinsa may mga suod ni Risa Hontiveros tiksin ninyo nga risk kanang ayaw lang si Sara nga investigation mo imong tungahon. Kining investigation nga dinagko gyud nga corruption mo tunga pug ka. Makapangutana masab tayo ning Senyor Aguila ani, ha? Mayo gyud. Imbitaran ninyo. Apil man siya diri sa kwan. Asa mga record no? Apil man siya diri sa members of the committee. Tanawa. Ayaw lang ipakita kung naong kuno names. Ato ipakita speakers kining mga members committee names. Kadto magipakita na ganina names. Kana sa pikas ang video kana sakto na o kana o. O kana nya pikas tunga alang. Ang pikas katong video. Okay na tong video ha para magkuan na to. Ayaw lang ubutay audio. O sige. Okay lang names kana. Mo ni siya o kana. O very good. O kana lang. O tanong kini mga members ani. Naa din ha mahigala si Aimee na as Aimee pero na late din is Aimee ha. Ingon sa Marcolita na po ka na late na po ka. Pero may ingon sa Aimee, may nalanin na late ko na sa wag gimutunga nga si Risa. May na mutunga mo kay amas Kiko, umruwa mutunga pos Kiko day. Be, kisa may mga members niyo, announcement of the officers and members of the committee. Unsa man ni committee sa Blue Ribbon. Ang chairman ini may gala si Marcoleta. Tala Honorable Alan Peter Cayetano naa. Wa lang kapangutana kay naabdan sa oras kay kinis Marcoleta may gala. Pagtan-aw niya nga oras na oras. Muundang na ta kay mo nay kuan. Sayang no. Pag kuan kuno pag-schedule kuno mabi ka na maabdan o kag gabi eh. Labi na uban nga mga investigasyon, maabdan magabi kini dinagko aman ginag dali ra man hinuon human. Diya mga members ha. Na Honorable Alan Peter Cayetano diha nito nga. Honorable Ronald Bato de la Rosa mito nga bisag dili kayo ang iyang pangutana. Sige lang ato lang graduhan sa Batog fair. Fair lang ato i-grado ani. Hasta na si GBRC to fair lang ato igrado. Bam Aquino okay. Marcolita okay ato igrado ana. Win Gatchalian okay. Ang uban mga higala bida. Kinsa man ni si Erwin Tulfo wa man makapangutana ni. Ka Christopher Lawrence go wa. Si Manuel Lito Lapid wa. Aimee Marcos na late. Robin Hood Padilla. Di ba Robin ato? Si Francis Kiko Pangilinan, Rafi Tulfo, Juan Miguel Mig Subiri, murag naka pangutana si Mix day. Onya Risa Hontiveros, wa man, Panfilo Lacson, Loren de Garda, tungahan ninyo ni kay dako ning isyu ha. Kana na ang ada si Mig Subiri. Tunga mo. Unless nakadawat mong amot, murag sulaw po ito nga dito kung nakadawat mong amot gikan ini mga contractors. Magduda man ta, o di mamutunga aning dako kay isyo sa corruption. 545 billion. Tayo na po na imbestigaron, ginagmay. Kulitugon. Okay na pero kulitugan rin dako.
Saan yung kalakihan, be? Next, kuhan ha, ato apil og check ng attendance. O doon na mo ilaing hearing din ha. Ayaw idungan-dungan ng hearing sa flood control. Ha? Full force mo aning Blue Ribbon. Kaya ni adali ang dakong isyu. Ngadto mahinoon na ng uban nga, kuhan. Either na kunuhay na bisi-bisi o na pasumangil. Atong tiwason no taon ha. Unya laliman kada mga kaygalaan. Kining kontraktor no pertingil ngiga gid ay. Mo na mga kaigsunan nga karon daw daghan na nakunahuna nga katon ka taon sa o magkontraktor na lang tani. Anya atong klarohon ni Mahigala kay kinini ang kontraktor ka dili enough nga kontraktor ka. Kinahanglan kontraktor ka nga makasud ka gyud sa DPWH. Atong isgutan na guni. Kita naman mo sa video atong pamilyang Diskaya. Pero sige lang. Ato ning balikan gamay ha para ma-analyze na tong maayo mga sugid tig paminaw. Atong tagaag-pagtagad ni ron kining nakikuntrang Vico Soto dito sa Pasig. Daka kaingon ha, karong panahon na I hope ang mga Pilipino makamatata. Kay maminaw ka sa investigation sa Senate, pati grabing korupsyon, pagkagrabiha, makaingon kang napabay paglaom ni atong nasod. Kanang paglaom sa atong nasod, magsugod gina nato. Matag-usa. O kana, doon natin nakita nga kahayag kay nahitabo dito sa Pasig City o nahitabo din sa Cebu. Unsang hitabo ha? Pasig City, Vico Soto. Ang yang kontra mga Diskaya, labihan ka bilyonaryo mga kagalaan. Pero gipildi ni Vico Soto dito. Wa mga higala ang mga taong patuo sa kwarta sa mga Diskaya, nga mga kontraktor sa DPWH. Straight to the point. Pinalitay pero ang mga tao nangupras, ilang gibutaran kinsa angay. Mauhin na hitabo po sa Sugbo mga sukid tigpaminaw. Putinaghan ang kwartang Gwen. Putinaghan na. Kita kas tarpulin palandaan Gwen Garcia may galab pila. Og nalagi usa ka tarpulin si Pam dito labi bato ka sa lungsod, bato ka sa probinsya. Ay sos ako nakadto mo ko sa probinsya gyud. Nanagkot ko ato pagka abot ko sa Bugo dito sa bisita iglesia pagka Semana Santa. Sus. Usa ka tarpulin ni Pam gamay pa gyud. Naa siguro mga 20 ka tarpulin si Gwen nga natapas ang linso ko. Ha? Nana ang gasto ba? Pero ang mga tao may pag abot sa eleksyon wa patuos kwarta. Ha? Gikupras ang kwarta o gibutaran kinsay ang ngayan nga butaran. Ha? Kana nagsugod bitaw nga makaingon kay napagi paglaom day taon ta. Ha? O hinaot kini nga klase mga higalas paglaom nga ang mga tao dili mo patuos kwarta-kwarta na lang tanan. Ha? Lisod kayo sige ta kwarta-kwarta kana mga politiko mo bawas gyud ang pangawat kay dako magasto. Mabita nag-ingon may katong kanta nga dili tanan politiko kurap, dili tanan kurap politiko. Naay kurap tungod sa mga tao kay kung way kwarta dili ibuto. Sinsala mo na akong tingog kay medyo more or less niya pagaw-pagaw pag tinuod ang kantahan ni Kyoko man tinagkanta na dayo dili tanan kurap politiko tiyo gyud dili tanan politiko kurap dili tanan politiko kurap doon may mga politiko nga tarong gyud. Pero dili tanan kurap politiko tinuod pod kay nampol mga kontraktor. Di man po na politiko ng kontraktor.